Hi guys, good morning. It's me again at DK, and for today's video na ako karon diri sa ICM sa Jollibee kay mamahaw sa mi guys kay kuha mi sakyanan nga gikuha ni tita. Tita is akong igsuon guys. Apil ko siyahang kanang kuan milestone achievement mo pa niyang first car. Dapat mo yun. Mo sa lang tingin tita kambal daw no. Masino po. Lain. Ang mga pag-umangkin. Ate chicks kay ko tanaw na yun. Dili ka magpuan. Bawa ka na, ganun ta. Isuot man dali ka ng mga ligi. Ligi ka ng pagkamay, di ba? So, while waiting sa tuwang food, napakit-cute sa ko diri. So, nag-travel ko using ang ATV. Wait a minute! TBS. Tuk-tuk guys, tuk-tuk. Tuk-tuk ra akong igamit nga kuan kay if mag-jeepney ko guys, hindi ako yung kumabot mga alas 9. So, niya naman ko nga mo, apil ko silang pamahaw. So, ano na siya. You decide. Pwede ka, magkuha ka rin. Tagaan po ko ni mo na. So guys, mga unsa pa. Let's see. Ate Be, please. Here's my food. Long time no Jollibee. Sige, ento ko bakdoad ko. Sarap. Saan eh? Corn beef? No, I don't like that one. Sweet. It's just very quick meal. Achimishiksa. And since nahuman naman ni Ugit, mag-withdraw mo yung money and then heading to Mitsubishi dito sa CPG. So, ay Christmas pa man there. Christmas. Di ko ang kong jacket. Ni badong-badong. Basta kay, from here, we need to sakay tuk-tuk again going to Mitsubishi. Okay, layo pa. There is ICM ang Mitsu. She's like a daughter to me. Number 1, eating too fast. Kanibitang Mana, di ba digest of tarong? Maglisa na digest di mong tummy. So guys, nabot kami diri sa Mitsubishi and dili ako ang answer sa question nga why Mitsubishi. I will ask my sister later. So, happy days akong sister today. So, guys, happy day for my sister, the kids.
And for your donkey as well. Kaya ito to siya sa barko. Ano naman? Ha? Happy day. Ako po, happy day. Ako ang driver for today's video. This is the, I forget the name of this Triton. I think this the only pickup truck lahang na aderi sa Mitsu. And then this is the new model, the Destinator. It's big. It's really big. This one. See how huge it is. I think it's the lowest variant, this one. And then the Triton. Charan! May pa-ribbon. Actually, ang ribbon, gamitin na nila guys if mag-release na sila sa cars. Really nice for the pickup truck. Like this. Ganahan ko mga big trucks, big toys. Charan! I am not so fan of mga sedan, mga cute cars. Not fun. But they're nice to drive as well. As long as naiba-drivean, di ba? Pero, kung ako dyan papilion, I want the big cars. Big toys. I like big toys. I like big bikes. So, that's why. That's it. Ano na, bilib ba na? Nananaw mo ko rin niya. Nakoy, nabasa na. What? Kamnida. And then guys, if mari mo Mitsubishi na si Ma'am Leslie. Leslie, di ba? Yes. Di ba sibasig na wrong akong spelling, Joyce? Na wrong akong pagkuan sa name. Yes, ma'am. That's Ma'am Leslie and my sister Joy. Yay! Finally guys, marag ihang mga doubts and kuan iyan na jud na-decide na magkuha siya sa kanan. Pero siya gud ang maka-explain nganong Mitsubishi iyang i-choose. Ako tanong na to siya later, ito na siyang interview hon. And then si Ma'am Leslie is also a user of same car nga paliton sa akong sister is the Mirage G4. And then same color as well, so it's really good looking with a combination of chrome nga mga accessories. So ako ipakita ninyo later unsay forma sa car ni sister. Guys, that's the car in there. Wow, it's looking good. And here's the behind. Ayan pagka-black if dili siya mahayagan kay kung siya dark. Like going to maroon. Ano na siya guys. Nice. Huwag pag-ikay siyang bago. Kami naman dun eh. Ako, i-check sana ko. Kailan ako po nagigyan na ako. O ba na sa barko? Firma mo nila, sige nga, gila mo. Silingan.
Kita. Every year in insurance. Every year. 1,000 to 1,500. Yes, boss. Wow! Yan! Congratulations! Tarang, tarang! Asa man ka dungdong? Guys, it's the keyless entry. It's for kanang auto close and auto open. Lock. So, sa engine punta, ma'am, pag-open sa iyang engine, arita, ma'am. Kani, open sa iyang hood. Dirita, ma'am. Engine is 1.2 liters, ma'am. And then, kani, mawala siya ang sa battery niya, 1-year warranty, fuse box. And then, kani, ma'am, radiator cap, ayaw lang ni abrihin ma'am kay mag-void atong warranty once ma-open. Naigo sa din ka first 1,000, amo arap ang mga technician may magkuha na ni ma'am. Hindi pa dito karon. So, ato ta ma'am sa front. Ma'am, lingkuri sa ma'am. Ako? Yes, ma'am. Kaya ikaw may mag-drive. So, mo na siya iyahang yawi, ma'am. So, sensor na siya. Ikip lang ang isa, ma'am. So, di na siya ma-close, ma'am. Once na pa, mabili na yawi sa suit. So, isud sa imuhang bag, ma'am. Both teeth. Pero, if malakaw. Pero ibili na ni mo sa balay ang isa. So, kani, telescope, kung ano siya, ma'am, telescopic. Tilt and telescopic. Tara. And adjust. So, i-adjust ni mo ni siya, ma'am. So, may adjustment ni mo, ano, ma'am. Kani, asa ka. Okay. Nga, push start button. Nga mo na siya ang sa iyahang window, ma'am. Tara, ma'am. Ay, window sa iyahang side mirror. So, naka-right siya. Tara. Adjustment, ma'am. Wait lang. Ay, siya naka-start, ma'am. Paliho ko. Start, exit. Iyahang, ano. Sige. I-press ang iyahang brake. Nga, push start button, ma'am. Okay. So, ang pag-adjust, ma'am, wala siya. Tara. Siya adjustment. Depende sa inyo. Mahaba ang music. Ano mo naman? Unya. Maulagi mo. Unya, ma'am. Kani sa left, ma'am, sa adjustment ni mo, ani. So, ma'am, ha. Kag-adjust ni mo. Nga, if mahuman na kag-adjust, ma'am, ani ra sa center. Para di siya So, mo na siya ang sa iyahang window, ma'am. Labi na if naibata, pwede na itong i-lock, ma'am, kani. Paminaw, Or ibuman sa dili. kanya. Kani siya, ma'am. Sa imuhang window. Nya bag-o pa ni siya na tint, ma'am. 3 days pa before ni mo i-down, ma'am, ha. Ilak sa lang ni nako. Oh, di ni sila ka-open, ma'am, sa likod. Basta ilak ni mo dire. Okay. Anya, kani siya, ma'am. Mo ni siya ang sa iyahang light. Tara, spark light. Mo ni siya ang sa on niya. Tara, ma'am, nakasuga na siya. Anya, ang isa iyahang, kuan, ma'am, fog lamp kani siya. Na siya sa nadarama mo na naka-on ang fog lamp, ana. Nya, ang para high, ma'am, is padong ni mo. Mo na siya indication nga naka-high ka. Balik lang po na. Yes, ma'am. Yeah. Pabalik yapon. Padong sa inyo ha. Balik na siya, ma'am. Yes, ma'am. Ano siya? Basta naka-blue, ma'am. Ano na siya naka-high. Same ra. Yes, ma'am. Yung, likod na iputang ang bago. Ang kana siya, ma'am, sa iya. Oo. Kanya, kani, pwede ni mo ma-adjust ang kakusgon sa wiper, ma'am. Iana lang na siya, ma'am. Oy. Kani siya. Kani, hinay ni siya. Kani mo paspas ang sa wiper. Okay. Kanya, ang busina, ma'am. Horn, ma'am. Busina. Muna siya yung busina niya. Mode niya, ma'am. Tanawa, ma'am. And ay Bluetooth. Ang Bluetooth, ani, ma'am, is Mitsubishi Motors. Kanya, once na manawag dahil ni mo, ma'am, naka-connect ka sa Bluetooth. So, naka-loudspeaker na siya. Ani lang ka, ma'am, mo answer. Kani answer. Kani, mo storya ka, ma'am. And then, mo end call. Okay, ma'am? Okay. Yeah, by the way, ma'am, i-adjust na. Sige,
Okay na ka na, ma'am. Sige, ma'am, pira ha. Pira ha, Ka na. Nya para forward, ma'am, na dire sa ilawom. Okay. So, kani ang pag-open sa trunk, ma'am, and then kani sa gasoline. Sa iyahang kuan, ma'am. Pag-open sa trunk. Yes. 42, dara, ma'am. Ako i-open, ma'am, ha. Kani siya. Dara. Naka-open na siya, ma'am. 42 liters, ma'am, ang full tank capacity, ani. Yes, 42. Pero tipid niya siya kay 22.9 kilometers o 23 kilometers per 1 liter. So, depende po na sa imuhang driving habit na siya, ma'am. Kanya, ato na po ka sa pikas, ma'am. So, mo na siya ang hazard niya, ma'am. Nya, if mag-off ka sa imuhang monitor, i-full lang siya gana, ma'am. Naka-off na siya. Yes, ma'am, yan, i-on. Nya, pwede rin ay punta mo taod, upuan, ma'am, ka ng dashcam. Importante dyan ang dashcam, ma'am, kay front and rear, baya po na siya. Simba ko lang na ibangga. At least, dili kakuan ng imuhang kakuan, ma'am. Nya, kani, mo na siya ang aircon niya, ma'am, niya. Ang temperature, ang pag-adjust sa temperature, ma'am, is i-up. Ako lang ni kuhaon, ma'am, ha? Okay ra, para ma-assist na. So, mo na siya, mura ragupog sa aircon nga kuan, ma'am. Mo na siya ang temperature. Mo na siya sa iyahang wind bitaw, ma'am. Dara. Nya, mode, apil ang TL, ma'am. Dara. Nya, TL, dara, ma'am. Na siya arrow. Nya, kani, ma'am, bag-o pa man ni, mag-moist jud ni. So, i-adjust lang na siya dire. Ang kani, ma'am, para mo init, ang windshield sa front. Kani siya, ma'am. Kani sa front. And then, dapat naka-auto siya pirme para automatic mo adjust ang iyang initon sa gawas. Adjust lang kaanin sa iyang wind temperature, ma'am. Sa wind. Unya, kani siya, dapat ingani na siya pirme, ma'am, nga ang arrow is nagtuyok para ang aircon, ma'am, is dili siya makuha sa gawas. Once nakaingani manggod na siya, ma'am, matinga mo kay ang baho sa gawas mo sulod. Muna siya, ma'am. Nya kani sa likod, ma'am, if ever di na bitaw mo kakita, labi nag uwan-uwan bitaw, ma'am, nya mag-moist naman ari sa sud. Kana bitong ingana, ma'am, linya mo na siya murag mag-anam-anam og kaklaro. Mo init manggod na siya, ma'am. Kung kani naka-on. Yes, ma'am. Nya adjust na lang jud kaani, ma'am. Unya sa iyahang charging niya, ma'am. Nya na po tayo charger sa USB. Park, reverse, neutral, drive. Nya ang kaning B, ma'am, if pasaka na jud ka. Pwede hindi na ka mo tamak sa iyang brake, ma'am. Once ka na bito naka-drive ka, nya pasaka na ka, pwede naka-diretso nimo, i-shift nimo into B para diretso na ka mo saka, ma'am. Mas kusgan man na siya. Okay. Yes, kung sa first gear pa. Nya, napo siya vanity mirror, ma'am. Nara po siya sa gani. Yes, ma'am. Ang ganira po. Amoy na vanity mirror. Sige, goan. So, dara, ma'am, ha? Dara. Spare tire. Oo. And then, if ever, ma'am, dara, isumpay-sumpay lang niya siya. Para makuan doon siyang bigit. Wala, isulod nun. Dara, ang tuwas niya. Pwede naman. The end. Reverse camera, ma'am. Kaya, mabiyahe, ma'am. Yes, pwede na ni kayo mo biyahe, ma'am. Ang hangin day niya is 30, ma'am. Ang minimum, maximum is 35. Pero gahin na ng 35, ma'am. O, if ever puno mo, ma'am, i-adjust lang. 35 ang binasay. 30 na siya karon, ma'am. Mo na siya minimum jud standard. Pero once puno mo, ma'am, depende. Pwede pa mo 32. 32. Yes, ma'am. 32 ang pinakakuan niya. Yes, 35 ma'am. ang pinaka gahi na kuno na. Gahi na siya. Delikado. Mas okay o kuan. Oh, it's raining. Hala, blessing. Thank you, Ma'am Leslie. Welcome, ma'am. You have to move. I think so. Of mine, not mine. So guys, now it's time to bring the car home, charot. Tahong buna may nakitaan. Sorry. And then ako sa driver for today's video, guys. Kay akong sister, dili pa daw siya confident na mag-drive sa iyang own car. So ako sa siyang drive-an until we reach to si Katuna niya. Pagpupuli ko niya, kay matulog ko.
Doon pa may ukuan ron guys. Dimyaw. Guys, it's been a while I drive a car. Dugay-dugay nagikuha ka drive. And then, oday, naday ko pangutan na sa akong insuon. So, tita, ito ba sa nimo? Kanang pangutan na nimo. So, why Mitsubishi? Ay, may ganon. Of course, mangutan na jud ko na. Ngano Mitsubishi? Type lang dyan ako ang iyong It's the looks there, guys. Feedback nga. Nakay feedback. Nakay ka ng references sa mga tao nga naka-use og Yung Mitsubishi last daw mo consume mo. gasoline. So, mga to guys, natubag na atong pangutan na nga nung Mitsubishi. So, that's it. And then, I think that's all for today's video. Bye!